Straight to the point. Now, atong balikan mga higala, ha? Katawa mo ko ini kalakiya. PPCR Services. Pipop CR Services. Askang ngilngiga. Inini ang ako lang ning klarohon, Governor Gwen. Ikaw may akong patubagon yun anigob kay. Lisod man kayo og ang inay mo tubag si Governor Gwen. Nag-hire mahinuon sa mga higala o vlogger nga gipa-attack ko. Ya personal man pagka-ataka. No? Di man binata man kayo. Nya nga kung kondisyon lang og mutubag kagob, gitagaan man kasta ng higayon. Silingan na mataris Kapitulyo. O mutubag ka, ako kang patubagon, pa-explainon ta ka ane. Nga pwede ba? Nya mohangyo po kunin mo pwede ba gob nga ato lang tangtangon ning bayranan. Ako kang hangyo na nga kuan. Kay para sa mga pobre ba kay tinuod ta nga naatay kasing-kasing para sa mga kabos. Di na to sa pabayron lang ana. Oy, richest province makatang Cebu. Straight to the point. Kana ako mo apil ko nimo ana mo ari ka nako dire. Ha? Be kini ni ang patuwagon tika. Patuwagon ta ka ana. Pero ang akong kondisyon ay mo day ni gob na kay napoy vlogger, lain po ni nga vlogger pod. Ha? Lain po ni nga vlogger. Ang issue day nga kuno si Rufil Banyok. Tanawa ha unsa atong natabang mahigala ha. Kanay ako ipaklaro ha. So di pa kumparayon ng terminal. Ako na isingit na gagamay. Nitong 2012 manggod. Si Governor Gwen 2012 man to day no. Nasuspenso ni. Kinumdo mo nasuspenso des Kapitol. Panahon mo tong Pinoy, pagka suspenso niya, di sa manaog des Kapitolyo ana. Unya ako og ang mga media ato, kinumdo mo ato mga listeners nako. Akong gihatagan siya og time sa DYHP nga makatubag. Sige kog interview ang gobernador kaduha man to katulo. Katulo kog interview no. Akong gitawgan diha sa Kapitolyo para maka-explain siya. Sa on-air kay tanaw ko mga mura magdabudabuhan ng isang maayo. Ako gitagaan siya kanang higayon ba nga gob, paminawon ti ka, pinagis DYHP, mabati man sa Tibok Province. Lanog man itong Sibya. Ano makuha na ko mo side? Interview me. So, okay, na-interview to na ko sa Governor Gwen. Kapila to. Katong ako mga listeners, kasabot mo. Unsa ang akong paghatag niya og higayon ba? Airtime para maka-explain siya. Karon sa akong paghatag niya airtime, karon hatagan tagya po kag airtime gob. Pero akong kondisyon ko ba, hangyo lang ko nimo. Sultin tas tinuod. Na may Ginoo gob. Sultin tas tinuod. Ayo ko butang-butangi sad nga or imo ba kaning butang-butang or kasi mong vlogger ani nga gibayran kuno ko kada interview 10,000 kuno ibayad. Straight to the point. Na may Ginoo gob, tuo man tag Santo Niño gob. Magklaruhay lang ta gob. Ayo og kana na ang inana kay bakak man ang anak gob. No? Asa man imo ni gikan mo na imong instruction nga atakihon ko niya mo na bayad. Nya mato pa nanawag kuno ko sa sekretaris gobernador nga mag-interview ko 10,000 kuno toy bayad kada interview. Number 1, sa pagpanawag nga di man ko manawag. Nakoy mga kauban rin sa newsroom akong staff mo ingon ko nga tawag garugod ko anday i-set og appointment o pwede ba ma-interview nako. Di mo ko mangunay panawag. Mismo manghigala ka ng kuan di man. Kana mga senador, di man ko tawag. Wani ko kay laki sa man yung sekretary day ni kuan. Mo nag-mention to sa sekretary ni Gwen ko no. Ha? So katong panahon na nagtawag akong staff dire mo, ikaw to inday ken ang nagtawag. O si inday ken galani ang nagtawag. Dili ko mo tawag. Unya matud pa, nagtawag ko no ko dito mag-interview kong Gwen. So nag-interview mi. Kada interview ko no 10,000 kuno akong bayad. Kana nga butang-butang ba? Kining usa ka vlogger nga nagngan manghigalag. Di nganlan ko di lang ko nganlan. Ah, favorite siya mo ingon siya nga false multiplier kuno na siya, false multiplier. Ang ato ba, tagaan kag airtime dire gob. Pa-explain on ta ka pero ako ba, hangyon ka. Parihaman ta ikaw, sayaw magkag sinulog. Ako mo conference kog sinulog. Parihaman ta magtotoo man ta. Anang tinuray lang ba? Na may Ginoo sa langit, naman manghigalay Senyor Santo Niño, ikaw bag-o pa man ka nga nagbisita iglesia makapod ka, ako po dito pagkabili santo ni bat-bat ng sagko dito Bili Santo, naputi pang Ginoo ginagmay go ba, ha? Pero kaning imong sa man imo ning instruction atakihon ko nga nibayad ka og 10,000. Ang question ani, wa may gingon niya day nga nawag ko sekretary, 10,000 kuno ang bayad sa interview. Akong pangutana no, og bayad 10,000 sa interview, kinsa may natagaan 10,000, wa mo ko kadawat. Wa man ko tanawang CCTV sa Kapitolyo, wa gyud ko kanha. Silingan may pero wa gyud ko mo anha. So diin man gihatag. Gijikas ba tong hatag ka ha or unsa man?
O gitunol personal kinsa may nagtunol. Og gijikas di man ako mga listeners karon naminaw kasabot sila nga mismo gani kanang mga tagtabang dili ako mo dawat sa kwarta, ha? Kina ko mga listeners sabot sila natay tabangan para to mga bata. Katunay karkar gani karon ato tabangan nato to. Nya mi kagargamay among gikas kay kangkin nga gikas gigamit ikagar na uli ana day. Wa pa mo uli eh. Mo na imong problema gamay kas pagkakaron. Ang akong gamiton nga gikas diri kang Inday RB kang Inday Ken, kang Aida, kang Marisa, hasta kang Rimat, kay lain man ang kwan. Dili man ako may mo dawat sa kwarta. Kay sa ako nang ingon, mas maayo ni akong staff mo dawat, kay astang sinsiyo ihap ba. Wa ko maanad-ana nga kuan, oy. Ha? Nga ako mo dawat. Muna ako pangutana, kung tinuod na ay 10,000 at to, kisa may gitagaan. Resulti ko no ko, kay basin na ito, dunay ni-claim dito. Ha? Ayo nang butang-butang gob oy. Imo ning instruction gob o kining imong vlogger ra mo nagpatakag sulti gob. Ayo butang-butang na gob kay ngilad na gob no. Hindi po na maayo na inana Governor Gwen no. Imo ning instruction nga kana na asa man ang istoryahan ni gawas. Kay ko pangutana kung panalitan ibutan ta lang og tinuod ni nga nihatag kag 10,000 kinsa may nagdawat. Kisa man nagpaila siguro taga WHP day nga ako mo kwan kay basin ba og kanang gida ko nga banistor nga ako may gipanhing Attorney Rafael Banyok na ba nadakpan sa NBI na inomdom ka day dito pa ko sa DYAA sa una sa radio na ko'y issue pag issue na ko may galagi ko at tawagan to dito nga ngayo kuno kwarta sa Rafael Banyok paghuman dito to nadakpi sa Santo Rosario Church gi sit up NBI may nagdakop intrap gyud na intrap gyud to gida ako ngan mana ko pangutana ba, Gob? Og wa mo ko kadawat. So, giun sa man paghatag. Gihatag nga kisa may nagdawat. Kada number 1. Number 2 sa may gikas ba kung gikas kinsa man gikas mo gi hatagan nga ang ako mga listeners kibaw man nga ako mismo bisag manawagan ta og dunay problema, ha? Di man ako mo dawat sa kwarta. Kami mga higala mag-operate sa DOHP, ako mo hatag sa direksyon as manager. Pero na ako'y tigunit sa kwarta. Nya kining tigunit na to sa kwarta may gala hasta sinsiyo ipon. Ha? Is mambibi lang daan. Kaya ko mga tao din nga, mga babae din na ako sa newsroom, masaligan yun na. Katong sa karkar day, ang sa karkar na to nga tabang, itong bag-o, nga to na lumos ba? Ni kagar ang Gcash inday ken galing niya. Pero si Romel Arufo, nag-chat na ko, Viber na ko nga pre. Akong gihatag kang ken di naman mo dawat imong Gcash kuno day. Tagai ko og kanang number nga adto na ko ihatag. Wa ko moingon na di ako number pre. O akong hatag wala ko moingon. Unsa may kong giingon? Akong giingon nga pre. Ako kang i-check sa ken gali niya unya akong gipangutan sa ken day unsa may natapos mong Gcash. Nakuan ko no kagar. Inko okay. Kinsan Gcash atong ihatag kay mohatag si pareng Romel Aropo. Para sa bata taon katong katubang na nalumos karkar. So ingon sa kang Aida na lang. Kang Aidang kuan mo akong gihatag. Og ni hatag na si Romel Aropo atong friend bang taga Leyte day. Og tuan ni Aida confirm na nadawat na namo ang kwarta para taon tos bata tos karkar. Dili man ko tigdawat og kwarta. So kanang giingon nimo vlogger nga gi-hire ni Governor Gwendolyn Garcia o instruction ba ning Governor Gwen aron nga dauton ko. Imo ba ni instruction go or hinimo ra ni ining vlogger nga imong gi-hire? Nga kuno akong interview niya, nagdawat ko 10,000. Kukuyawa na nga pamasangil, no? Straight to the point. Kami go, bisa magkapobre-pobre, may sa amo go, wa na ko ibaligi akong prinsipyo. Bisa magkapobre-pobre, may go, pero wag taon ko ingon nga kwan go. Oh, sumagob, dawat magug kwarta sa Kapitol, ikaw may gobernador sa una, pabling pa, ikaw, ang tudwa naman kasi, Davide, tanawa ko nung payroll, hag nabay, ako nga diha o baka naabay laing tao nagpaila diha kuan niya ako nga may gida. Para klaro ba lang ba kay lisod man kayo na nga kada na ang kami pobre mi pero akong giampingan ang credibility oy. Ha? Giampingan to tong credibility. Mo na prangka-prangka. Ha? Oho. Paklaro kay gibayran ko 10,000 kuno ang kada interview. Grabe na nga pasangil mga sukid ko. Di man na makaduot na ko nga pasangil kay na may Ginuos langit kasabot man gyud. Ako trabaho ko mga higala pero kini akong trabaho kuan kini ni ang kinasingkasin akong trabaho manlaban kog kaso kabantay mo mawa ko sa on air usahay
Kay aning kamot sa tas sa tinarong bang pamaagi. Bahalag nahago ko diri. Mulingkod ko buntag. Magmanage ko istasyon man laban ko na dili pod daghan kay tagkaso nga magpalaban di man nato kaya tanan. Ako na ipasa ng uban gani. Ang uban kay di man mada. So, pero naning kamot ta kay aron nga maka hinaguan ako ng akong kwarta. Magsuwat ko sa pamantalang the Freeman ka ng akong kulom din ha. Ako nang haguan. Midawat ko ana kay nakoy sweldo gamay sa the Freeman kay mo hatag man kog akong kulom na makoy contribution. Pero gihaguan ko na. Nagtudlo ko sa Cebu Technological University sa una. Nagtudlo ko sa Cebu Normal University. Kapoy baya. Pero gihaguan ko na. Kinakong kwarta may kahinaguan ko ni. Hinaguan ko ni. Ayaw ko pastangin ni Governor Gwendolyn Garcia nga nidawat ko og 10,000 sa interview. Kalain ba sa paminawon? Limang kagitagaan tagag airtime? Nga nabati ka sa mga tao sa Sugbo. Panahon nga ikaw na suspenso. Nya karon butang-butangan ko nimo o imo ni butang-butang o kining sa vlogger ni nga imong gihire. Asa man ang isa gamay na lang bunta ba nga sige na, wa kay utang ka buton, sige na lang. Sa gamay lang taba nga ayon lang po na butang-butangi sa Tony Rufil Ha? Grabihan naman sa nanagob. No, klaro, magklaruhay lang ta. Magklaruhay lang ta. Murabag katubang ha? Kini imong vlogger nga galing ingon sa kanang mga DDS Duterte diehard supporters mga oplok. Tingali sa nunay usa ka higayon nga nakatabang baya po na ninyo. Oh, maglahi ta og opinion. Pugi mo ingon kanang mga Duterte diehard supporters, kamong mga Duterte, mga oplok mo. Okay, sige imo ng opinion pero usa ka higayon baya nakatabang sa bayan ninyo. No? Og imo nganlan below the belt ng oplok mo ang mga Duterte. Giapil ko kaya kung opinion mahigala, nako opinion nga dapig Duterte ba? Apil ko no ko ka oplok, ha? Pero sige lang, naay mga panahon nga nakatabang na ninyo unya human ina o niyong pag komentaryo ining imong vlogger nga imong gi-hire. Kana ba ngilad kayo so tagaan ta kag airtime dire go pa-explain ako nimo na. Pero ayaw ko butang-butang iha nga 10,000 ang kada interview. Ha? Kangilad sad no nga nihatag kog airtime. Gitagaan ta kag airtime para makasulti ka. Nya karon human adto 2012 pa to mga listeners nako naminaw mo karon kabaw mo nga ako maoy nagsigig gitagaan ako sa airtime one-on-one interview mi para mabati po siya. Nya human mao ni ako nadawat karon nga kuno nagdawat ko 10,000 kada interview. Ang question kung 10,000 ang interview kinsa may nagdawat? Wa mo ko kadawat. Kinsa may nagdawat dinha? E basi gida ko ngan. Or gijikas baka kaya nga ko mga listeners kasabot sila nga bisag manawagan ko dire kadtong sa Mandawi nga sunog day pila man to 800,000 almost 1 million among nahipos dire. Ako ng transparent mis kahanginan ana tong sunog sa Mandawi mo to dako-dako. Kadtong mga gitabangan to tag 200,000 100,000 kapin. Pero transparent may dire. Dili pud ako'y mugunit sa kwarta. Kay wala gyud ko maanad ana nga maginiphanay pagkanang kuan bitaw. Naman may mga babae dire. Nya salig man ko mga babae dire nga mas grabe sa mo kwintada. So kana klaro gob ayaw ko pasangin linga. Nana day kagob. Human ko nga nitabang nimo og hatag og airtime unya imo kong pasanginlan nga nagdawat og 10,000 kada interview. Asa man atong pagka-Kristiyano ana? Asa man atong pagka dibuto ni Santo Niño ana kumahon lahap ra pud kay ba? Lahap ra pud kay na nga pamasangil. Straight to the point. Ang ato kunong YouTube channel mura og dunay gamay kakulian. Naulian na ba day? Ikuan kuno gamay kay murag ni kuan kuno, murag ni kagar gamay, Ang Facebook okay ra. Ang YouTube mo oy kuan, Sige atong tagad pagtagad mga kaygalaan kay atong ipadayon ni kay kami bisag magkapobre-pobre mis amo. Gitugon gid ko sa kong amahan. Mabitaw na nga idol gid ko akong papa. Mangutana mo mga higala bisag adto sa among barangay. Klaro gina kayo nga bisag magkapobre-pobre mi dito na ning kamot naging minister. Sige mo kanabang ibaligya yung prinsipyo niya mangawat ka ana. Wa na mo na di masugot akong papa ana. Una nga ning kamot naging mi kuan lang gyud. Kana na ang trabaho lang gyud, no? So kini ako tinarbahuan nya hasta ni atong credibility sa kahanginan ato ning gi-build up mga higala unya gubon lagi ana medyo foul sad ba? Foul sad, no? Pero man akong ingon, og tinuod nga dunay nakadawat og 10,000 adtong akong interview di ay ni Governor Gwen. Kay ako na may Ginoo sa langit, wa man ko kadawat og 10,000 gyud taon niya kada interview pila man to ka interview? 3. No?
So 30,000 dito maohon. Di man ka na ni Sir. Umo ko kadawat. So kinsa may ni dawat basi nainlain nga ni claim ba? Tabangi ko no kugob kung kinsa na kay ayaw kay ang ako diris kahanginan bitaw di pag-unsa. Karong bag-o na akong dipinsahan ang ako diri nga di pa panghambog. Kay taman mahigala mo gi butang as best radio commentator sa Sugbo pinagi sa atong Cebu Archdiocesan Mass Media Award. Best columnista diri mahigala Purya Buyag di pagpanghambog. Best Public Affairs Program barugan ko na. Di na ko na pakawawan kanang maong award mahigala nga gihatag. Straight to the point. Sa muna nga kining ato mahigala ang ako makakwarta ko hinaguan ako ng kwarta. Bisag ginagmay lang ko di lang gyud ko musulti ninyo no. Nahago ka na maghimo kog kulom sa akong the Freeman nahaguan ko gyud na. Dili ko sa kuan adto kog coffee shop mas kabayad pa kog kape dito basta makasubmit ko sa kong kulom na. Pero makasabot sa ko sa akong limitation bisag ipasuwat ko dito may galag kaduha sa semana kasabot sa ko nga di na ko kaya ang kaduha. Kausa lang sa semana okay na kay di madaas oras. Nagtudlo po ko kaniadto sa sitiyo, nagtudlo ko sa inyo. Di lalim ba nang magtudlo kapoy kay bitot noon. Pero ako tong gihimo kay aron nga makadugang-dugang sa income, hinaguan ko ni akong nakuha. No, unya pasangin lang ta diri nga gibayran kuno ko. 10,000 kuno bayad kuno adto. Akong pangutana kinsa may nagdawat og panalitan og kinsa nagdawat tabangi ko kay akong pangutan-on nganong gidaman niya akong ngalan. Ikaduha unsa man gijikas bato kung gijikas kinsa man kay kanang ako mga listeners kay bawo man sila ultimo magpatabang tas kahanginan ako dali kay kung matandog labi pag bata nang mamatay labi pag kanang para to na lumos kini karong bag-o wa pa na mo ma-turn over ng kwarta pero naara na transparent man turn over transparent ako gusto gani pila na itong kwarta na i-announce ko na kay dili man na amo ako ganang emphasize nga kami dili instrumentor man mi hasta pa kani nangutanap kani sa day nga ngano kunong naa ko do sa ngano kunong padayon ko ng media nga abogado naman ko nining usa ka vlogger pod no akong tubag nga kanunay ko nang gibalik-balik sa kahanginan nya kini kong naata dinhi asa ta manarbaho usay makita calling ni nato ako mga tao da ko gyud inan nga naay katuyuan ang Ginoo nganong naata sa dire kay sinuray lang hunahuna biton ako sa una gihimo ko maning kuaning media actually kay sa atong kakabos may gala na working student man gyud ko eskwela ko sa University of San Carlos nya inahinay kog trabaho labi pa to among stasyon sa una dito pa miskulon kay mabaktas naman sa mong eskwelahan so baktas ko San Carlos nga eskwela ko dito nya man balik ko stasyon ana pero hunahuna gyud ko ni store nga loing Ginoo abogado kun muhawa na ko ining media kay ngano man karang ngita po tag kuan ba pero pagka abogado na ko gihimo man sa kong manager nya gi inyan mo ko sa mga kanoy nga ang tag-iyas DYHP nga pwede ikaw lay padayon din ha mo manage sa stasyon mo ni mo na nagsabot to sad mi unya pwede ra ko maka-practice so nahuna po ko nga pwede naman sa siguro no ako gipangutana sa attorney Gloria Lastimosa Dalawampo kay dito mo ko sa Dalawampo Law Office iko ma'am sa may katambag nako ma'am kanang mo resign na gyud ko sa pagkamedya mo ditson lang ko para maka-focus ko sa practice ningon mo sa attorney Dalawampo dai nga okay ra na piloy okay ra na nga media lang kanya kuan hunahuna nako sige so ang media mahigala taga media mga abogado nga nas media daghan kayo sa Sunstar, The Freeman, daghan kayo, sa radyo lang daghan. Pero ako rin yung question nga, no, kunong naakos media nga, no? Kana na ang, sige lang, okay lang, no? Muna akong tubag nga, naamagutay, para nako, doon naamagutay calling. Kaya pag human ako sa abogado nako, simple kaya nahuna ko mo, apply ko sa PAO, Public Attorney's Office. Kaya nga naman, mas nindot nga adto ko sa PAO, although dili ko sa Dalawampo Office, para matrain lang sa ko dito trial kasi attorney lang po trial lawyer man pero hunahuna kung apply ko sa PAO at least makatabang ko sa mga pobre kay ka na mga abogado ba nistor pero pag ingon po sa management kinigong tag-iyas DYHP mahigala labihan ka Diyos noon man sad gistorya gyud ko nga unsa man ka kanang kuan pwede ba ganahan ka DYHP total pwede man ka man laban o ganahan ka mo laban unya imani sa istasyon ni salig man sa nako ang tag-iya sumo hunahuna po ko nga patambag po kung atong Dalawampo, ingon po atong Dalawampo, okay na apil. So mo nang padayon ko diri sa atong Sibianan. Nga, hunahuna na ko, nasiguro ko yung mission din mas daghan kong matabangan. May kunahuna na ko ni Stor. Bisang sa atong kuan, atong kuspaw, makatabang man ko. Pero basin tingali diri ko na-assign diri. Kay mas daghan kong matabangan, daghan kong magiyahan siguro mga tao. Muna kini akong mga staff sa ako sang giinan nga, di lang ni kutob ang ato sa kuan, kinatong passion sa pagpanibya. Kaya ang mga staff ako man isultian nga naay katuyuan ang Ginoo ngano nata gibutang dire. So muna akong tubag. Pero daghan may mga abogado nga nas media
ako iyang gi kuan mga higala nga anong na amang kadiha nga kuan mga abogado naman ka. Ha? Nya, buot di ka importante wa ko nangawat. Hinaguan ko ni akong panarbaho, nag-manage ko diri, ako'y trabaho din, gihaguan ko ni. So kini akong madawat, ako ning hinaguan. Importante maabogado ka o bisag unsay atong status kinabuhi asa ka dapit. Importante lang nga walang ta mangawat. Mo na gani importante para nako ha. Oh, so nya ko diri. Ngayon ko nangawat. Ako lang nangyagi katawa mahigala kay although agoy kuaning iyang kalaki pero medyo lahap ra pug kaayo nga kini atong credibility mahigala ato ning gi ampingan ato ni mahigalang gi ato ning gi nurture og maayo no nga dili sa sugbo mga kaigsunan at least mga tao ba ug dunay mga issues atong i-analyze mga issues nga dili ingon nga madaot na yung analysis anak kung mudawat ka ni store. So ako wala ko kini ganing issue ha manghigala kaning kantulfo nga issue na magay ko ani magwan. Na-tick up na ni sa ubang mga radyo. Ug uban ko wala ko maka-tick up ni kay naapil na sa kung unang-hunaan nga kung i-tick up pero basta naghanas mga panghitabo Nya di apa mahigala si Pope Francis namatay so ako pong gitagahigayon. Pagtiras vlogger nga muna. Nahinom daw ko ng issue bitaw na sa sisi atong tiwason ning terminal be.